Patroller numero 4, Abril Diaz report. Situational report. Capital. Report. Nga salamat Ski Patrol numero 4 Abril Diaz sa imuhang provincial report. Itang tudo. 17 minutos na igalaw man mulabay ang alas 7 sa Kamuntagon. Night Information Operation gipatusgan sa Kitos Lumagiti hanggang sa kaluwasan Diaz Kadalanan. Adunay police report gikan dito sa kabisira sa lalawigan sa Negros Oriental, Ski Patrol numero 5 Hanidi please again. Hanidi Bunal. Yes, dengan salamat Kuya Randy o malibuntag sa tumasuging tigpaminawan sa balitang tulo-tulo. Ibayong sa karang sa regional highway patrol unit or Negros Island Region pinaagi sa Provincial Highway Patrol Team o Special Operations Team sa Negros Oriental ang ilang night enforcement operation ni atong Pebrero 27 abot 28 2026 sa Takungdalan sa Dumaguete City. Ang operasyon pinagayon sa masunod nga mga lugar o ulas. Yatong Pebrero 27 2026 alas 9 sa gabi abot sa alas 10:30 sa gabi dito kini sa National Highway Barangay Mingaw sa Dumaguete City. Pebrero 27 abot o 28 2026 mga alas 11 sa gabi abot sa alas 12:30 sa kaadlaw dito sa National Highway Barangay Bantayan Dumaguete City. Ini operasyon di panguluhan ni PMS o Rilio El Burdos di Gute kauban ng mga personay sa DHPC o SOC Unit Oriental o mga sumangkit sa ikan sa Negros Oriental Provincial Office ugod sa pagdumala ni PLDQL Maria Delia M. Pedrazuela apinchit sa RHPU-NIR. Ato sa checkpoint operations sa isang pagtuman sa balaod sa traffic o nakahatag ang kapulisan o 51 kategorya operators permit samtang adunay 19 ka motorsiklo o isang ka motorsiklo na di-impound tungod sa nagkalain-laing paglagpas. Kasagaran mga paglagpas ng motorsiklo ang walay helmet, walay RCR, walay driver's license, paglagpas sa PC 96, illegal na paggamit o steering o blinker devices, reckless driving, walay side mirror, walay headlight o detektibong signal light, dili atong pagilid o color o kasagaran mga paglagpas ng motor vehicle, override seatbelt o overloading, walay driver's license o detektibong headlight o paglagpas sa PC-96. Madali nga pasalig sa kaluwasan sa publiko, ipakita sa mga operasyon ang link nga pasalig sa RHPU-NIR Guardians of the Highway aron na siguro ang mga motorista mosunod sa balaod magituyo aron na protektahan kinabuhi o pag-legal ang outside na kadalanan. Sumala sa kapulisan ang kadaghanan sa Republic paglagpas sa pakita pa na adunay pay panginahanglan sa magdako nga disiplina, responsible pag-drive o padayon nga pagpatuman sa balaod. Oh. Sa mga balaoda. Tayo. Ano na yung mga pagsupag sa balaod, yung bilas trapiko mga igala dito sa Nagbayas na Magibi. Gabi ang ilang operasyon. Kay aron kung mga kulang kang signalite, klaro kayo. No? Sa pa? Di kailang naman ang dalang motorista nga kanong may magdala o balidong dokumento, labi na ang ORCR o driver's license, magdalo mo responsive figure. Sigarong road worthy ang sakinan mo sa pag-ayos sa mga regulasyon sa trapiko. Idugang sa kapulisan nga ang checkpoint pili ni aron na tuloy ang publiko kundi aron mapanalitan ang mga pamilya, malikayan ang karnaping, mapuman ang rapid driving o magpapunod sa mga activity sa dalan. Ang kaluwasan sa kadalanan responsibilidad sa matag-usap pinaagi sa kadayon nga enforcement o operasyon sa publiko. Mahimo ang mga luwas nga kadalanan sa Negros Oriental. Nagpabiling arendo ang RHPU-NIR o PHPP o SOP Negros Oriental sa ilang region na projecting land securing highway. Okay, so break sa kining kining pabalikan ng imong report. Kalabitan pakita sa paglapas sa mga turista. Unsa man dali
helmet dress tanhay kompleto na ba kita tanhay maka kining ang ato ba mga masunod na nun nga mga tanhayanon nagsulod na ba yung helmet or wa pagyapon? Wala pa makano kuya akong wala pa man gyapon ang uban pero na uban na helmet na pero naman si uban nga wala. Sa imo baglantaw man maning usa may baglantaw na yung isip usa ka tanhayanon sa ba kining kahit yung katulo or masagdaan na gini malaula. Kaya sa pagod ka mo, makita daan sa mga enforcer, wak ka helmet nakita din sa mga ibkarang enforcer. Para na ko kuya kay murag kaning uban po o dili po ma-tulog helmet ng uban mo dili ra po kay wala man po pa rin nagkita pa nga helmet. Wala din pero wala po diya sa kadongo nga ang helmet nga wala kay helmet sa plasya nakabuhat ng ulo. Wa pa daw sa kapalo. Kapalo. Dili ang buturan dia ang istorya kadana. Kana bago ang kumurong istorya wa man lagi implement. Okay. Wa man nga pangutan na rin sa gasa. Dagan lagi balik helmet ro ka bang maligay. Dugog lang kuya nga mag-helmet na ko masugod. Pero nga dili implement wala mo implement. Wao naman may enforcer. Actually, ako na naging balik-balik diri. 2010 pa yan balaura. Balaod na nasyonal dili na balaod sa Tanhay gani. Tibok ng Pilipinas, kita na dyo'y wala gasuot. Nangatag na tag-example, lumagiti nagsuot o mga helmet ang gamotor sa dapitan, sa Bipolog, o kubang lugar. Magtanaw mo mong YouTube ko doon. Lanto na gumaan ng mga lugar nga mga syudad, mga paniadya sa matod pa ni Ma'am An Kirson di sa Lauton. Dito sila sa Hinatilan na nag-helmet. Kita mo iba diri. Oo, sa kanto diya. Kadang enforcer na pero wala din ako. It's a matter of implementation. Naggusto nyo unsay na sa una-una sa atong sitom because they are bound to enforce the laws, whether local, ordinance, or national law. Magulang pag ang police, that's your duty to enforce the law. Nasawa naman ko tayo mga enforcer. Akan kaayo, kaya nga Sige ra. Kaya ugalin na mo uga-ugaon ako nga no sige ko nung Hindi gilid. ka nagsaksi dyan, hindi ka nagpausok ka. Kasaksi nyo lang na istoryahan ka, pre. Hindi pa ka. Nanay sulog-sulog na ko nga no kuno kung sige ko suot og helmet. Unya ako magsigad ko dai gani dire si Paregron sige mo yun ang helmet kay long drive niya. Nang usa mabisa ka ko. Amigo na mo sa media, amigo na to sa broadcast. Bisag mag-jogging na niya sa laton dira nag-helmet si Paregron. Helmet Ay, na. kung bitaw, mapainit na siya dito sa mapainit. Gata Mapainit siya niya, helmet. Nahilmit na siya mag-drive sa motor kay muna gitaw na itong mga law abiding. Kaya ang balaod ng ingungan, gayon man ang Akta Republika 10054 magipanday pa ni Antong 2010 kung ipatuman sa samang tuig, whether long or short drives, you should wear a motorcycle protective helmet. Kaklaro. Angayon ko ba nang ibinisaya? Sige, ako sana na yung report. Umawa ko sa nagkaroon sa balita tulad sa 24 oras maayong ako pa ipapaminaw ni Kanyi Kunsihal Tipoy Salma o ni Kanyi Vice Mayor Tom Mayor Salma. O balang na lang sa programa ang balitang tulo-tulo sa CYSC 103.9 FM 1 Heart Radio. Kinisisi Patroller numero 5, Honey Day reporting. Okay na, salamat. Halili sa imuhang report. Ang mga report usap kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio kapag sa mga herbal products sa nabudigan parmasya sa inyong mga lugar. So, mo nag-i-report niya nga. Kalabitan lagi sa mga motorista, wala helmet. Mo na, bisa kita. Niyo na dala. Diskusyon lagi ito. At tumulo bay. Ano man? Wakang gutong helmet usa. Yan kaya naman si lisensya. Kaya ako ka ng lisensya. Ano na ba? So, helmet pa niya, huwag ko lisensya. Ito usap eh, wala helmet pero no, lisensya ko dito. Ano na siya kay Louie kayo kay no, buwak tulo. Ano siya? Kulang pa ba mo? Simba ko palayo, kamoy masampulan. Nagalit ko yung ulo sa. Kami ay hapa lagi pinta. Kita sige kapit na mag-report dali. Patay ang usa ka motorista o man disgrasya sa ako na. Kalalanan bla bla bla. Hindi. What helmet?
Wala tali mo kasampulan mo anak. Kaya nyo kagayin yung ulo. Napoy mga ginikanan. Katulad nila mga anak sa ilang mga motor. Baski mga professional nga mga nagsuot ay ilang mga uniform. Wala nilang helmet. Yan yung sityo professional. Nakaputula. Kaya na yung nakaputol. Kasi sige mo lagi istorya. Kita, concert na sa inyong ulo. Nakakoy ninyo. Madisgrasya mo. Ano naman na bidya niya. Gali mo ang anak. Gali kaya disgrasya. Sos. Lumang tuktugin. Ala 7:27 na sa kabuntagon. Pagdawaton ang laing report. Asa naman to? May butang kay ni Kunsihal Tigboy Salman. Minaw na siya ron kay katong niya ko din kung kunsihal kining sulat di papel. Doon ay lalaki. Nasin ko, pinalagi sa bypass operation. Kani po, utro po ni. Ito na ulis kanlaon. Balong illegal na, hindi pa niya bubuhat ni mga syabu. Kompletong ditangay ang report. Jikan sa ito nga uban na kailakay. Kaya nagutan? Tira! Report. Arestado usa ka 46 anyos nga lalaki human makuha ang gituwang illegal na droga o usa ka armas ato sa vibe bust operation nga gipahigayon sa kapulisan pasado alauna 2 sa hapon niadtong Marso 2 sa Purok Acacia Barangay Aquino, Canlaon City. Ang suspect sa kaulitaw may trabaho ug lumulupyo sa Barangay 1 San Carlos City. Sumala sa kapulisan, na-recover ka sa suspect ang duha ka pakete ang gituwang shabu, lagi tang bypass item, lagi manabanang ato ni katibok ang gibukaton, nga mukabat o 5 ka gram, gipanaban usab, nga mukabat sa 34,000 pesos ang street value niini. Gawa sa legal na droga, nakuha sa mga suspect o usa ka 22 kalibreng armas, nga doon duha ka buwing bala. Ang operasyon gipahigayon sa operatiba sa Philippine National Police sa Canlaon City ug gisaksihan sa barangay official, representant sa National Prosecution Service, investigador sa kaso, mga media documenter, ang masiguro ang gusto nga proseso. Ang suspect karon ipabilin sa kustodiya sa kapulisan ug magkatubang kaso tungod sa paglapas sa Section 5 ug Section 11, Article 2 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ibon man ang paglapas sa Republic Act number 10591 o Illegal Possession of Firearms and Ammunition Act. Umaw kantong nakalat na ito nga balita sa nagbayan sa Canlaon. Kini nga balita hatod ka na to sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaginausab ni former Tanhay City Councilor Tigboy Salman ni Mami Lucy Mamlatlo, kay Sharon Sir Jeremy, ni former Tanhay City Vice Mayor Donald Salman sa Rodas Bidis Paon and managed by Ma'am Roda Silva, kung nalipag sa City of Pansil Barangay Bogol, Tanhay City. Anak sa programa balitang Totoro sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio. Kinis as di pag-shower. Numero 18 ka El Akhay. Maayong buntag ka na itong tanan. Okay, salamat ka El Akhay sa imuha na report. Ang maong report usab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract. Nausap niya ang Alcasi na mapalit sa nabutikang parmasya sa inyong mga lugar. Ay butang din ni Miss Catherine Villa Policy o diya sa may itaw na to o St. Teresa Pharmacy. St. Teresa Pharmacy sa Manuyin Branch, Bindoy Branch, o St. Teresa Pharmacy diya sa may Tugtugod Siulan at same time diya sa may Dumaguete City. Diya ang St. Teresa na diya ang Dragon Fruit Herbal Capsule. Tinggal ko ito kay kung bilang daw observe ko mga almost 2 minutes 2 minutes. ka des bintana. O siya mag-ibig sa tabi? Nanang motorsiklo. So ako nabantayan sa kadagkanan nga nagmotor nga kung ilan daw nga murag taas atong Narbaw, Lumagiti, ariba sa Kanang biyahe daw yun? O kanang biyahe, porgo na nag-limit.
ang pagkatong gatod ng mga bata sa eskwelahan, gatod sa ilang mga manarbaho, puro raga galulo. Wala nga ulo. Alibog ko play kay kag kaning amahan o inahan ako kasi dati ko pagkalimita. Ala, ikaw. Wala pa mo tayo safety mong anak sir ba? Mo mo dalain mo laman. So, ang parang yun niya, ang Selfish magka, imong anak pa yung helmet ikaw gahilmet. Selfish kay ka gahatod. Parang yun niya, kadora anak, mag-helmet pa yun. Jir oy rasul ka. Mamo gunay, Apa disgrasya ba day? Kinahanglan din na estimated ay pandol maganin ta. mamo gunay rason doon. Ay, kadora. Natiaw ko ka nga namagodes. Good lapit. Kani nga pa na siya kanang gitaw na to na og judgment call, no? For example, gusto na naman niya ni, for example, ako ron, among mapalpog tubig anara inigawas na ako sa balay, natuwa sa iskina, alala, mag-helmet pa ko. That's violation of the law. Pero, muna gayon nga, imo na siyang ining risgo, o hindi ka mag-helmet bisag duol ra, pananglitan. Iniganaw na ito ani ron, paras gapon ba? Kaniya, musakay kang motor, kay mulabang na abang, kay mulang dapat, itong bagong nangabot ng helmet. Dahil musakay ka sa motor, kinala, hindi ka mag-helmet. Pero maglakaw ka pa rin yung gapon, maglakaw ka paglabang, ay, ayaw ang helmet. Kaya dako niya ka. Helmet. Ayaw kay motor. Nga nung dako mo ko niyo mo, gag-helmet ba ko? Nakalang ko pa kay motor. So, whether short or long, pero nanananin mo, imo na nang risgo. After all, kani balaod mga igala, wala ni balaod ni pamugos po. Ako na lamang inong, wala ko ni pamugos. Bisan mandatory biya gini, kaya balaod mandatory man nagingon. Pero dahil ang pulis, so tuhon yung si mga kagaya sa puno play, yan naman, ugamit ka bulan siya sa syudad, ugamit ka og emergency sa mga preso sa syudad. Automatic ba na? Ay, pagkagtabang dito sa Pagkagaya sa gobyerno, tagong dito ka private. Financial assistance. Nakaklaan pa nimo. Ano ba? Kani, kung gulo na. Nagkapapuwiso nimo, kaya wala. Dili man ni para man ako na Japon. Di professional. Ano ba, emergency yan kay kamo, yung helmet, buki mo ulo, pamalahin nimo. So, kung na siya, kanang risgo na sa tao. No? Kaya manari man ko na, kaya itong mga balaod, di panday man ni para tumanon. Kaya mao man ganing nagkamadapan kay naman dilumutuman. Manginana na siya, sige, risgo na lang. No? Wow, ang naman ng mga enforcer po, magyapon na yan, hindi gamit mga task force. Ano na sila dito, o kanang palabang. Napay yung task force nga, isisipin namin. Ngayon nga, ang pula, palabang, pahunong, palarga, pahunong. Wala na trabaho na. Oo naman na. Wala na trabaho niya, pero may magresidasyon na yan. So, dito pagkabutong na yung mga aksidente, mga respondi, then sokdon, sana pila ka metros, gikan pagkalagpot. Wala na trabaho nila. Wala may concern siyang ulo. Pero implementation sa mga local ordinances, Malaka na. Hindi na sila namagamit. Dito magamit. Hindi sila basta implementation din. In fairness sa Sir Polo, ano, sa dito kubo, kay mahulay mag dito og buwan. Kuya, how can we enforce the law if majority sa Pilipinas wala nag-follow sa balaod? Simple, diri sa Negros Oriental. Out of 25 cities and municipalities, name only a few who implemented this human Simor kay Simor man atong pinduton. Ay buntag kay sir, madali ragay digamo sir, ay buntag kawas ka sa Facebook. A few who implemented this human perception, if majority is not following, maybe they bend the law. Not only bending the law, but breaking the law. No? So, kaya nang bend the law, wala ka ni Supak, sama sa dingon ni Erwin Tulfo, pero kung di mo Supak, wala yung Supak ka, pero di mo lang ibaw. Example, doon naman yung prescribe helmet break. Doon na yung sticker. Sticker. Doon na yung sticker. Ang helmet gikan sa manufacturer o gikan sa DTI. Kini kita nag-ICC o PSA. PSA ba to? Philippine Standard Community PEC.
o kining ICC International Commodity. Oh. Na sticker apan adrong gibaw. Kay nagsuot man tao mga helmet nga walay sticker. Well, sa piho niyo? Ako pananglitan. Akong helmet do ka buok. Kay akong helmet rin tulo naman ka buok. Ang duwa na puro na sticker ako sa wala kining ginagamit nako. Admittedly, I am fallen galo but I am bending galo. Pero turbo. Ha? O buying rebula, yes, yun ang din galo. Malang sulog-sulog sila dito. We are not breaking the law, JP Aguilar. Pero muna di na gibaw ng balaod. Parehas doon na mga truck di pasayrohan niya, dahil ka kay pasayro. Doon na sila ditawag mo total capacity sa passenger. Example, doon ay bus nga ang total capacity is 50. Pero mukha na sila sa 60. Pero gina na sila nga ka na sa 60, doon ay standing na na. Dayo ang mga pirtahan sa mga running boards sa likod o sa desk tunga, kinarang sirado. Pwede na! Isupak ng balaod. Wala buwakang balaod, wala bunggo ang balaod, gibaw, brak. Diris pilikab. Pila may allowed sa pilikab nga ikarga? 3 o 4. Diri sa tuwa, wala back rider. Pero mukha rin mag-5. Provided nga wala ulo nga magawa sa pilikab. Kaya lang sitting ang tanan. Mao nang nagkaroon pilikab. Ang bakit? Na murang jeep type na. Oo. So yun na siya. So kita din siya, balik na rin sa eskutan ng sa helmet. At least doon na kayo protection na gamay. Kami na, dool-dool na ka. Sama pananglit sa akong Kaya sa dool na? akong na-experience siya. Inetong bulan siniro, ako naman yung giiskutan diri. Na ako isundan nga motor. Sus namin nag-verdict na ko nga motor. Pagkapot sunahan, kasingkala na yung mga agduwa. Inakatong sa motor, upat ka buok, ika-upat ang batang gamay. Pagka singkila na nila, the same direction. Kaya kining motor na igala, ikaw nga nagabundol sa likod sa gauna, matumbag kayo, balance man. Ikaw po, puro sila na tumbag ka ko, sunod man ko, mga less than 50 meters ang distance. Ako nakita ang bata na lagpot, hinay naman sila noon. Dayon, ako sa usamod, katong usaray ga sa kag-drivera. Ang katong galastianay, diya ati babae nga, ang iyang naigo Diyos gater ka naman sa ilog, kaya gater na naigo sa siminto, ang iyang wala aris ng kubo. Mutay kung lantaw na yun dito, kaya nidool man ko, imulong ko, nagtan ko na kaya naman kapikasada, alauna, alas 2 sa sapon. May gani kayo, pagkamuntalan ka, huwag ka maglabad yung ulo, sa paminaw niyo mo, okay naman. Kaya mabubunin mo nga ang ulo na pakong sa siminto. Ang bata nalapot o kira, at ito pong ginahangga gasabat, katong naiba yung dalagita. Ato ali okay ra sila. At ato si Guloy mo ay dekang pangus. Laka tangan na naman takla man. May dekang pangus. Kaya bata pagrisingin na kay panabanggot ng siminto. Mga nabalakan ka to na kwan sa ulo na parok sa siminto. Kung napa to helmet, Siguro. ining bukan na ang kapul para iya, no? Kapul para iya bation. So yung nana naman ay gala. Yaman din nato matag na ba ang lakaw ba des dalan kay kining aksidente, split o basikan, no? Inipilok ni mo wa na mo na siya. Sa galing motor. Ilabi na ang motor. Tumba na ba na? Kay una-una arago na. Ayaw mo nagpandara, ayaw i-ista, di ba? Matumba na siya. Tumba na na? No? Ganoon ka na kasi mo kapalingon ka, muling magalagan, dili man siya matumba. Ma-explicar na siya physics, science, may gala, ma-explain na siya. No? Kamu na lang ma-explain kayo, taas na kayo gato pa na siya. Bakit magpunta o high school? Pagkato na i-explain, nga naman yung motorsiklo, wadi magdagan, wadi mo i-stand, matumba. No? Kung di mo sakyan, pero naga, magsakay kang kaagad o parang ganon, di man matumba.
Ano siya pangutan dia? So, ang science nga natingon nga i-defeat sa force sa motorsiklo ang gravitational force kanang ikaw kay naman tay gravity. No, kanang ito mo itsa ka o bula o whatever things mo itsa sa taas mo tupa mo yung siyuta. Igisuyot na siya sa mga karamba doon yung magnet yung tunga sa kalibutan. Ang gravity na siya. So, ang gikos doon sa gravity, gibuntog sa gikos doon sa motor, orang dili siya matumba. Og doon ay gamay ana nga makadisturbo, sigurado na siya magbalingkong. Ay siya, gaya na itong clip. So, mo na siya ay ignition na. Duwara ko na kabuok ligid. Kailangan na upat kabuok kayo ligid. Masarasay pa man. No? Kailangan pa niyan duwara kabuok. Sige, utang discuss na no? Mura mo tagplakang mong buwak. Di, wala kayo kapag kaya walang helmet ko lang linaw. Wala paminaw ba itong ekskuryata, itong wala helmet, ito na ko siya. Yun mo ka, waman siya bako ni. Wamagin siya sa labis ito ang istorya. Bugyo. Kaya baro na sila, bugal-bugalan magani ko. Buwan wala pito sila ba na ako at magalang napakong kayo ba? May istorya, makats na kayo rin. Sakto ba eh? Wala ka lang example. Gila naman ka, giagpas ko, pre! Gabi, ano? Oh, pre! Nag-helmet pa ka! Kapakos ko. Hindi ka gakuha ko sa akong apo dito sa sport kay Gadula, Badminton. Gapaos naman ka! Hindi, balaod ni. Pakita na ito. Sige na. Nanaran. So, ako na mga ikala na dalaran na ako rin kong helmet. Bisa magpalit kong tubig, mag-helmet siya ko. Ito, tudo-tudo. Hindi ba galing yun na kay ang magmotor ka kailangan ng juga magsapatos? Oo. Kanirang niyarta mga igala sa RE 10054. Pero doon yung mga balaod sa proper suit or attire or suit nga overdrive ka motor. Pareho na ng mga riders. Pareho pa rin uling nga nagpanani doon na kanayang kasunis na yung nikap. Sa una? O, na yung nikap yun ang inantan kay importante mo ganang nikap. Basta po sa sigo pre. Wala siya na additional protective gear na. Ngayong nakaikuan na aking gloves, driving gloves. Pero kita wala, anak diri. Wala sa kuha kay kung masay. Sunod ako sa opisina. Wala rin kay... Paano man na? Malagit kanina, dalang to ako diri. Katong ka-report si Kyle. Observe ng kuha sa bintana, dungo man ko. Sa mga magatod o estudyante, magatod o trabahante, wala kay helmet. Sa bayan hindi kayo nangagi, usara ko nakitan. Yung motor, kalaki, helmet siya, niya marag aral sa palibot. Ang kadagdagan na nag-helmet, kaning gadalag backpack, gadalag bag, niya nakalong slip, yung ko ato ni sila yung biyahe. No? So, katong mga dugol, wala na sila helmet. Wala na. Okay. Tagay ko nakita, magkakadungan ko diyan nga katumigo. Gatod siya ang asawa. Kaya, sige na. Yun Barira Cafe Gador, good morning. Mayong buntagsan. Nagawat sila eh. Mayong buntag diya sa Barangay 6 Ilaon ni Barangay Kagawad Venus Logroño. Sponsor mga ikala sa itong City Palabras. Maunay ko nakita kung yung bitaw sa diya. Diya sa mga konsyal sa Ilaon during sa activity nato sa fiesta. Pinira sila si Konsyal Inso o si Venus may kunakitan. Kita pong kulin, tulong ko kagabi yun akong atapan dito kaya naalagi tayo mga sakop na nag-apil-apil ang programa sa akuan ng Little Miss, Mr. Ilaud, Dunay Miss Ilaud, Dunay Little Berlin. Di, kita sabay pa tayo dito, support lang. Saying may tulog. Nga, kada affair dito, kung makita dito na si Kuaman Konsyal Inso Asipron, o si
Konsyal Venus Logroño. Kani sila mga official ba? Kaning visible makita sa mga tao kung na yung mga kalihukan. Although ba naadi parehas ni Konsyal Dan makita man kay magatul man na siya mga bangko. Pero naiuban din na just doon ang mga igala o usap ko diskarte na ganyan nila yung decision, no? Kani ako yung observation, just doon ang inyo din, ano? So, atong ginuol po si Konsyal Venus, sponsor siya kay City Palabras, pero pila ba na? Ako tanginong 5,000. Nego 500 ra. Nego na ako yung 1,000. 500. So, salamat kayo ni Barangay Konsehal Venus Logroño diya sa Barangay 6. Kanya, sige magpalit niya po fix sa manok. Kaya kinikurin ako, para malayan ko, siya, Integra 2.5 or Integra 3. Ilang ka kilo nung? Duwara. So ako bakal gapalit, pero palit ako ka. Pada ko mga manok dito, bigso mga na na. Kanya, duwara ka kilo, sa di atas semana? Memang masih gue balik baru gue balik. Unai, tadi lebih hawak. Hah? Di sini naik hawak jadi suka tolongan. Kayak pulau aja. Suka yang era tahun. Aku na yung berdua na yung muna nga anang ano kay kayo mano kepada apa na ipan ng tuwa ko simbang ko. Labi na kay wa pa ko kapalit og hapsok ka kung gabsan ng tawag kay pinunta rin isang taon. Nara yung sa mga magdalaga ni ko tuktukon bubili ko yaw ko sa pulan ko. Sabi nga ita magkuhan sa musikong bagulbol para aron bundag naasa tayo itong mga piso ito ko pag-abri niyo mo sa ilalaki takluban naman ang pig takluban pagkuas taklob mga pala masuliyaw kasa mo punta hapit ako matumbal mo sa ganina wala nga every now and then kestra namin ni Konsyal Venus Logroño diya sa Ilaw. Kunya may punta po niya dito sa Barangay City ni Barangay Konsehal Romano Maning Lupi. Sponsor na ito, pre? Isa. Si Konsyal Maning Lupi sa atong City Palabras. Salamat siya pinakauna sa ako kasay. Kay Kampak, dinagana naman yung Kampak diri. Daga naman masugin yung part, no? Ako pa ang tungtong ba mga igala. Salamat din ni Konsyal Maning Lupi sa Barangay City. Mayon sa punta diyan ni Konsyal Tunak Sirson sa Barangay City. Si Konsyal Bibig Banaw, ako ka message pre. Mayon doon kami mo diyan sa may Barangay Pulo. Gubay-ubay para itong message mga igala. Kay sa sunod bulan, Pizza Chris Birnisan tuman. No? Nya nakabalo naman mo nga ang DYSD doon natay linawas diri nga pag nito sa last 7 words ni Jesus Christ. Nirabang gubat sa Middle East. Biblical na ba nila nga igala? No? Kining gubat des tunga-tungang silangan doon na ni kalambigitan diya sa mga tinuruan. No? Kaning Israel, Persia, kay kining Iran mo man siya karaan nga pangalan ana niya Persia man. O kining Israel pangalan po ni Isaac. Nga puro ni sila anak manggod ni Abraham, no? Nagsuon manggod ni sila kinibitang gitawag nila o mga sumusunod or gigikanan ni Ephraim ba to? Anak ni Abraham o ni Sarah o kining anak ni Agar o ni Abraham mao ni sila mao'y nag-away din na sa tunga-tungang silangan. Biblical yung mga igala, no? Kung naminaw ka ni City Palabras,
naani sila mga igala kining mga kaliwatanan ng already maggubat din na kunya maapil ang ubang mga nasod kay dapat dito ang gitawag o kining lana, no? Na diya ang gitawag na lana. In fact, ang ato ang mga ang Pilipinas karon si President Bongbong Marcos doon na plano nga pag-istorya sa Congress for a possible emergency power para nga magka-desisyon ngayon ang presidente kung doon na pagsaka sa mga presyo sa mga palitono, ilabi na sa petrolyo, no? Ilan na ditong gubat kining mga anak ni Abraham nga ang iyang sulugoon nga si Agar iya man itong ipamagdusan nga pagmagdus sa iyang asawa nga si Sarah. Pagmagdus ni Agar pagka pilang bulan mabus po niyang asawang gulang si Sarah. So ang anak ni Abraham o ni Agar mao na gituhuan nga mga kaliwat nga nanimuyog dito sa amihanang Arabia ug dunay kalambigitan og sa tinuan nga Islam Muhammad. Unya ang anak mo ni Sarah ug ni Abraham mao ni si Israel, si Jacob. Dua anak nila. Puro na sila iningi panalingin na sa Ginoo. Yan ka na mga biblical passages din na sukat pa man sa ng mga igala nag-away naman kaya anak lagi sa batawag na itong sulugon di man magkaipon mautong gipalayas si Agar o si Ismail sa panimalay ni Abraham o ni Sarah apan gisaaran siya nga doon nagyapon siya gitawag og covenant sa Ginoo. May mo siyang powerful. Taas ang istorya. Basa na lamang ang Bible. Kaya magbasa ka diya ang bagyo, di ka tatabot, no? Most sa Biblia mga igala, mura mo na history, no? Unya lain ang Biblia gibayan man ko nagduwa karaan o kining New Old Testament o New Testament, no? Pila pa dagay na kasiglo kuman sa Old Testament dayon ang New Testament kay sa New Testament panahon naman ng Kristo. Panahon ng Kristo. Jesus Christ ba? Muna ko ba hindi mo tuong ni Jesus Christ? Mapahigawayan nila din na. Kaya kano ba di man mo tuong Jesus Christ? Kanaganing mga Israelites, mangkin mo tuong Jesus Christ? So, mauna dito mga igala, gubat ko niya, ngano mapil ang Amerika? Kay sa 12 tribes, Sige. sa napulong duwag na tribo, Sige, pasal. asa kayo? Mag-news na ta? Ato lang ibili ng mga traditional explanation sa mga pastor, no? Kaya na magutong the lost 10 tribes, 10 tribes to 12 tribes. Lama kayo pagutan na din na nga kay kumul na itong manunggan ito may nanggingon nga kining sa 10 commandments dito katong giingon nga giluwas ni Moses ang mga Israelites from the Egyptian slavery, no? Lalima kang mga igala nga giluwas ni Moses ang mga taga-Israel binagana ko to
Miniliw ko to dito, giluwas ni, ipagawas ni Moses gikan sa Ehipto. Itong mga Israelites. Ang panguntahan na naman sila ito binigyan na Manila. Namo binay kasaysayan din ha. Yang mubalik magkaanak dito nila ni Abraham, kadikan man siya anak. Dito ni Joseph. Nga doon na ito'y gitawag nila na kining gutom. Halapan na gutom mga igala sa tunga-tunga silangan. Kunya kato si Joseph, igsoorya, dagang puro to sa lagabo, nagpasto to sila. Nya kining sina-sina ba sa mga magsuna, sa owner mo na. Hati garon. Anak-anak, kana sina-sina sa mga igsoon. Ipatay nang gani, gaon na ba ito magsulong gani? Ito rin mga anak ni Adan o ni Iba, si Abir o si Cain. Ito tayo. Parang ganito eh. Ha? Parang ganito yun. Sa ako na pre, binapre ka ng Bible, sige na ko nang ibasa. Ikan yun na sa Old o Kabot sa New Testament. Sige kung basa ng Biblia, hindi alas sa una. Karoon pa naman wala. Karoon na wala. Oh. Diyos na ibasa. Oo, yun na. Pero sa una, maghinda ako, kanang... Ato yung wala ko, kalingawan akong basa ng Bible. Magtukad yung Biblia sa una pre. Ikaw matulog. Ngayon, nag-subscribe ko sa ka religious organization. Sinakugutong ako ang mga eskwela po ko katong international correspondence course sa Biblia. Surat ra ka pahatag na ka og mga questionnaires, mag-leksyon, pinagiras booklet, padadaan ko sa una sinako. Hindi ka na kayo. So nag-eskwela ko og kining Bible correspondence. Unya doon ay mga exam, kapasara mo ko. No? Dayon, sige ko padadaan mga Biblia, mga basahon, mga kabayas Ginoo. Binigana na ako balay sa una anak, nawala ko kiting bahaon lagi. Sinapo ko mga igala, ako mga basahon kabayas Ginoo. Okay. Mana dia eh? Basta may ilong na ako na ipairis niya mga commercial. Sige na na minuto sigala ako mo ba yang alas mo ba ko pastor break? Oo, talaga. No, sa kong pastor, kailangan ko din sponsor na ko preskulan ko kining Pastor. kining Bible school somewhere in Mindanao. Ya, kining pagkabuloy ko na wala ra yun. Ya, nakasiba ko ko boy ben simbahan. Okay. Para simbahan ko gituan. Tikas. Wala na politik lang. Oh, pendidikan yang simbahan ko gisudlan. Ikan politik dah mulai yun. Pero tupar yang ko Katoliko. So kana sa Katoliko nato, ritual na nato adina kanang misa. Pero masih pag Ginoo kanang leksyon gyud kanang sa kining sa Pentecost. Kini pa kining kung Protestant mo gitawag nila ana dili Katoliko kanang baganing Protestante. no. Kanang mga simbahan sa Pentecost. No. Kana dia ng tawag ko Bible study ka na ba tutuan juga kung sa iyo na ikabot na nasa Biblia. Kasayo, inaam. Ang pala sa standby sa video niyo sa balitang tulo-tulo balik yung man ini. Balitang tulo-tulo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio. Swipe it up. Kini ang DYST 103.5 FM sa Sound Stream Broadcasting Corporation. Nagasimplahan ikat sa Sagat Project Building, City of Mount Magallanes Street, Barangay Road, Dagmayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.5 FM. Basta One Heart Radio, swerte ka! O minuto mo sa alas 8 o karon aniya na ang uluhan sa mga balita. Update sa Nilaam dito sa Bacolod sa Tanay City Division doon na sa Kabulawan o duha ka bronze. Laing lokal nga balita. Gikan sa Negros Oriental Provincial Police Office, weekly significant accomplishment
gikan itong Pebrero 15 hangtod Marso ilusan ang ilahang accomplishment kagakuan daw sa agenda. Dumagay ni Siyente Mayor Chikiting sa Garbaria, imusgan ang plano nini para siyudad sa Dumaguete. Dito dyan po sila sumagintay kung siyang imbo, nagpasalamat o adunay mga programa kini gitawag sa March sa bulan sa Rivers Month. Ang ilang syudad padayon na ning suporta. Dalawa sa mga balitang nasyonal. Presidente Bongbong Marcos miawat sa mga Pilipino nga nagtingwa nga mubalik diri sa Pilipinas nga kini pangitaan og pagi sa ato ang gobyerno. Kamatayon sa Pilipinas sa Middle East, gipasihugda ni Sino Escudero ang gustong evacuation o kaluwasan. Pilipinas ug South Korea bisan nga ipatuman ang rule-based nga order kaliwala sa geopolitical uncertainty. Sa sports nagdilag gyapon ang gilas. Sa ato ang showbiz balita, Barbie ilit mo sakripisyo o lalaki. Itanya tangi balik ni Manny. Barbie din sa question ko eh. Ako si Noel, usapan ko siya sa ang pangalan to kadadlaw, nagkakape ako kung DTX Economics. Nakakape ka na, nakapay ko. DTX Coffee Mix. Mabalik sa kalang butika tungkol sa inyong lugar. Alcasi. Ang iyan nasulayan o masaligan. Alcasi sa mga nag-antos o laing-laing palatihan sa mga gipangkapoy o luya ang lawas. Ubo, hilanat, may diferensya ang lagos. Adunay asma o anemia. Tumal o Alcasi. Alkaline with vitamin C. Magatabang sa kahimsog sa atong pamali o kabukugan. Maligayan ang atake sa kasing-kasing. Our immune system booster pa yun. Alcasi. Para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi. Mapalit sa tanang mga butika. Inom kami kanunay nga po natulawas na isakto ng vitamin C. Kana-alkaline ng vitamin C sama sa Alcasi. Garantisado kini luwas na sa tanang mga balatian. Bisan pa sa gigahalukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw balatian. Panantay kagaw kini ng vitamin C. Alcasi alkaline based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o nga farmasya nga doon sa inyong mga lugar sa Tanay City, St. Teresa Pharmacy. Alcasi alkaline based vitamin C. Teresita Sayri S. Balangag Valencia. Niuyon gunto sa inyong product nga dragon fruit kay ang akong kilid mo ni sakit kay atake ko katulog mo na drug nga herbal kanini yung dragon fruit akong inom akapikot sulayin ninyo ning pag-inom sa dragon fruit kay ako gyud na ulian ko. Di na maglamay pa. Mag-Dragon Fruit Plus Herbal Capsule na. Rag Fruit Plus. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas giba barato, subugwa palit kanunay sa mas giba barato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika. Lain-lain Dragon Fruit Plus herbal capsule. Pangantay bukol-bukol kini muili sa mga sisalawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamaayo nga herbal nga kapsula inon kada adlaw. Kaya paglangay adto na sa pinakadulong nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado palit na kamo. Bilis na sa Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus 650 mg, 12 pesos ra ang kada kapsula. Barbie. Sa ngayon ko, galing sa lugar ko. Ang kung free lang hindi ako nagingipin kay mama na magkapoy. Barbie. Nakuha ang pinag-pinag sila ka na.
Dragon Fruit Herbal Coffee Mix, mabalik na sa tandang mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Wala kasi yung series sa mga nila. Kaya wala yung nakikilap ka na ba sa lamihan humutog irbal pagayod na kafe? Ani-ana gipailayan pinagabago ng herbal coffee. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin plants. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, at taas ng kolesterol, dili makatulog tilawinan din sa inyo kini nga maayo sa sakit ng balatihan. Dragon fruit herbal coffee. Dunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kapita ang bali. Dragon fruit herbal coffee mapalit sa mga butika o pharmacy sa dumagiting sa inyong mga lugar. Teresa Nice and Teresa Pharmacy. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin plant. Mga pinara. Kung kulang ka o saktong suporta, it could just be a matter of time na magluya ang inyong lawas. And what's even more alarming is ang development sa laing-laing na mga malapihan. Time is gold, so don't waste any more time. Labani ang ibang atos mo mga gani ang Dragon Fruit Gold. Kargadong mga sangkap na kailangan sa atong kalawasan para update kanunay ang paminaw sa ayaw sayangin ang oras. Someone and take Dragon Fruit Gold. Ang capsule 700 milligrams kada adlaw para makuha kahadlok. Fuel your day with Dragon Fruit Gold. Available in all drugstores and pharmacies in Visayas and Mindanao. Ano yan ang pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700 mg 21 capsule pambatok sa stress o paghubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, muwamping sa itong kasing-kasing, makabawas sa timbang o mupayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-idalawang ang pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700 mg 21 capsule makahangag og kaupay sa stress o anxiety, especially sa mag-lisod o katulog. Pusa, ngano magantos man nga pwede man masulayan ang pinakabago 100% na epektibo. Dragon Fruit Gold 700 mg 21 capsule para lupay sa giantos mong malatian. Available sa tanang branches sa Santa Teresa Pharmacy o sa tanang doon magbutiga sa inyong lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hardmax Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapadasi. Hardmax. Maka-improve sa workout sa atong performance of sexual activity. Makapamabang sa high blood pressure o mutabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamabang sa mga hubag-hubag sa atong lawas. Sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hardmax. Hardmax Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag-hard max extreme na. Yes, minutos naman sa alas 8 karon ang detalye sa mga balita. Pinabalayang update gikan sa Negros Island Region Athletic Association May 2026. Ang syudad sa Tanay ug ang Department of Education ng Tanay City at Tanay usa ka bulawan ug usa ka bronze nga medalya ang nakuha nini human sa duha ka adlaw nining tigi sa paugrat sa kusog dito sa Tabayan sa Bacolod. Ang nakakuha og bulawan mao ang sa athletics sa boys sa 5,000 meter run nga nakuha ni Noel Ortiga, ang usa ka estudyante sa Tanay National High School. Samtang ang nakakuha usab og bronze medal si Kandari sa shot put girls, si Christine Hope si Ruiz. Samtang sa nasoy nga niram 2026 na padayon naguna ang Dagbayas Bacolod nga adunay 35 ka bulawang medalya, 20 ka silver ug 13 ka mga bronze. Laing lokal nga balita. Niining nga bulan sa Marso, narugon ang releaseman sa Pilipinas diin na susupagete ang naka-schedule sa kini karon nga bulan na. Yani adunay programa ang taga City Veterinary Office
Diin sumalang pa ni City Councilor Jose Victor Imbo nga dako siya pasalamat ni magprograma mga padayon kaya rin sa mga author sa mga programa o hayupan sa siyudad sa Dumaguete. Kaya karong sulod pula na rather ang sa ulugod sa Sulsimana ang pangapon sa mga iro ng laki o iring o nakit nasab ang babae nga iring o iro. Diin nausap niya ang gitawag nilang bakuna sa anti-rabies sa mga hayupan na residente sa siyudad sa Dumaguete sa pamahayan ni Consial Imbo. And join together with the city health office to do their services in the city of Dumaguete. Ako pinagtabang na ito sa atong siyudad. Hopefully, the next for this year program of tulog. Sama ni ini tulog events like this. And then in that case, ako stay and neutering o masustain na ito every year. Katulong rin ako, next kwanto no, para 500 animals na target, another on May month siguro, and then on September, another 500. So, hopefully, this will continue. Ang stray animals will be minimized. And then, nalipay ko kayo because this has been my hope in the ordinance of the sponsor. 2018 po ng ordinance na karoon rin ito para fully implemented. Paglaman ka sa ato, sige rin always, paglaman sa sige. O ganito si City Councilor GB Imbo sa siyudad sa Dumaguete. Balita gihapon nga gikan sa Dapes Dumaguete, si Dumaguete City Mayor Chiquiting Sigar Maria. Ano na akong mga plano alam sa kalambuan sa Nagbayan sa Dumaguete. Samtang sa paglambo nini nalutusap ang nagkahuot nga trapiko. Doon ay mga reklamo sa kahuot sa dalan, ilabi na sa mga korte sa dula nga gitawag og pickleball. Batok pa nga Mayor Chiquiting Sigar Maria nga doon na siya plano nga i-regulate ang dula na pickleball dito sa Nagbayan sa Dumaguete. It is a mandate of all local governments to regulate. So the city council is ready to regulate the establishments of pickleball and the hours that they are supposed to be open. Pero gusto na ito karaoke. Taga-eskina na karaoke. Pero gusto na. I-regulate ko po ito. I think by 10 o'clock they have to lower down their volume to a certain thing. They have to stop already. Kaya manistod mo na mga residences. Especially karong hapit to pagpurong na ako ang ibumunta na itong city engineer. Makuha ang permit, cementing lang. Pagkulong rin. Chukulayin na. So, those kind of things ba? So, we definitely, the city council, it is the duty and responsibility to regulate. We will never stop that. Si Dumaguete City Mayor Chiquiting Sigar Maria, mahimong example sa pag-regulate sa pickleball sama sa pag-regulate sa karaoke dito sa Nagbayan, Dumaguete. Laing kinapusan lokal ganita. Itanaw karon sa balik sa Negros Oriental Provincial Police Office ang mga target nga tuman sa pag-nungdanon nga kalampusan sa bulan sa Pebrero 15 angkon kini nga atong Marso 1. Ani ito ika kalampusan nga dasi sa pulis sa balay nga pagservisyo ng red tumong o italigan indikasyon sulod sa maong panahon nakapot sa Negros Oriental Provincial Police Office ang ginaganon sa mga kalampusan nga ilaha nga tanaw karon sa Negros Oriental. Din sa ilahang illegal drugs. Kuha kini sila og 15 sa pahigayon ini og Alduna di City. Kaang nabiso samtang nakuha nga kilogram sa shabu 106 samtang ang standard price is 721,140 samtang ang loose firearm nakuha kini sa ilahang 8 ka operasyon o unong nga ni ang naalisto samtang na-recover o na-confiscate 18 samtang aduna illegal gambling dunay 15 ang operation ani samtang ang 27 katawo ang naalisto samtang nakuha usab sa pusta dapat kini og 5,000
104 na peso. Samtang ang single smuggling aduna kini 3 operation conducted samtang aduna 120 ka ring full sophisticated. Total kini og 44,100. Kung ito ilaha nga natala sa bulan sa Pebrero 15 hangtod itong Marso 1 din bulan Panipigan. 17 minutos man sa alas 8 karon sa National News. Si Presidente Bongbong Marcos namayag nga base sa mga otoridad na kiniya nakadawat ng mukabak 1,416 ka mga overseas sa Filipino workers dito sa tumatong silangan nga gusto mong pauli diri sa Pilipinas sa napadayon kining gubat sa Estados Unidos, Israel batok ka Iran. Nga nagpadayon kini hangtod mga panora apan matud pa sa presidente nga ang pagpapauli gikan dito sa Middle East payo sa Pilipinas dili masayon gumikan sa pagtakop sa airspace ug sa mga airport sa mga rehiyon. Matud pa sa pangulo nga ilang pagkamutan sa hinahinay nga mapagitaan paagi kadtong gusto mo pauli diri sa Pilipinas. Madugang pa sa pangulo nga kinahanglan mapauli sila nga luwas. Nidugang ang presidente sa Pilipinas ug miawag kini sa mga Pilipino dito sa Middle East nga manginhalag luwas nga lugar dito sa tumatong silangan o mutuman sa mga advice sa government sa host government sa nasampit nga lugar. Laing nasudnon nga balita mipadayan og labing lalo nga patig Luis Senador Francis Chis Cordero sa pamilya ni Mary Ann de Vera. Usas pa Pilipina nga matay sa wala sa panagrabe nga panagbangka bagi sa Middle East. Matod pa ni Senador Escudero, walay Pilipino nga angay matay tungod lang sa estimuha nga mahinabuyan o magtinon-anon aron na masuportahan ang iyang pamilya. Saya nga pinagpadayan iyang ipasiugda ang sa bubok nga panahon. Kinahanglan muli dayon ang gobyerno ang siguro ang kaluwasan sa mga Pilipino nga nag-apektanong relihiyon ang pagpalipod sa kinabuhi sa mga Pilipino. Sumala pa ni Senador Escudero o ang labing unang prioridad. Isuportahan sa Senador Escudero ang panawagan o sigurohon sa Department of Foreign Affairs o sa Department of Migrant Workers nga andam nga epektibo ang mga contingency o evacuation na plans iyang putihan nga kinundanon sa direkta o aktibong komunikasyon sa mga overseas Filipino workers ilabi na sa kadtong anaa sa delikadong mga lugar apan labaw sa tanan labaw pa nga karon nga krisis giila usab ni Senador Escudero ako sa kamas lalong ug dugay nga mga problema sulod sa kadaghang dekada milyon-milyon ka Pilipino ang napili sa pagtrabaho sa gawas nasod dili tungod sa gusto nila kundi tungod sa wala sila ilahi nga pilian ilabi na siya tubag sa ang kalayo kakulangan o sa kasiguruan o usahay walay kalipunan oron lamang bukamuhi sa ilang pamilya lugar pa niya kini nga trahedya sumara pa niya nga nakainumdum nga ang samtang sinunggan ang mga sakripisyo sa mga OFWs kinalausap nga tumahon ang mga risgo sa pagtrabaho sa mga lugar nga economic anhong maayo apan delikado sa politika. Usa patod pa ni Senador Escudero ang dugay nga panahon solusyon mo ang lit-ong kalabuan dinhi sa nasod. Pinagi sa palayo nga paghimo og trabaho, pagliot sa lokal nga industriya, makiang ayon nga sweldo, kasiguruhan sa pagkaon o enerhiya o tinod nga mga oportunidad sa probinsya. Tumong sumala na niya nga ang tukuron nga ekonomiya diin ang pagtrabaho sa gawas nasod usa lang magkili ka pilian o dili sa usa ka paginahanglan. Ang Pilipinas ug Republic of South Korea kagapong adlaw sublit kini nga may paligon sa ilang commitment nga ipatuman gayon ang naandan ng hard eyes sa mga kadugtungan kaling sa duha ka mga nasod taliwala niining kahimtang karon sa Rio nilabi na dito sa tunga-tunga silangan. Matupad ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
nga ang atol sa usa ka press conference nga ang ubang ni South Korean President Lee Jae-myung dito sa may President Seoul sa Malacañang. Ipamayag ang maong statement sa Presidente uban ni President Lee atol sa ilang panagbayad una lambigit sa mga international issues sama sa South China Sea o sa Korean Peninsula. Matod pa ni Presidente Bongbong Marcos nga ilaw sa nga ginunuan ang nagkataas nga uncertainty kung way kasiguruhan sa mga geopolitical developments sa tunga-tungang silangan o sa Asia. Yung sila nagkasabot nga ilang ipabilin ang hapsay o pinangay nga kalutungan sa Pilipinas o South Korea pinaagi sa international law. Nagkainit sa partian sa Gilas, Pilipinas alang sa sunod nilang misyon ang ilang sikit o sakit nga kapilian patok sa New Zealand. Paglubong ini sa Australia nimbaguay lamang sa window to sa FIBA World Cup Asian Qualifiers ipigayon sa Molavisia Arena sa Manila nimbaguay lang nang inaot si Gilas coach Tim Cohn nga gitumbok ang kainit sa makatabang sa Gilas aron makalabig kadaugan silang pagsulong sa mga baluartes sa Tall Blacks ug Boomers sa window 3 karong bulan sa Hunyo. Sa atong showbiz balita, matod sa kini sa Carfax Street. Gipistahan karon sa gilingwa ni Barbie Fortisa na wala siya isakripisyo sa iya kaorigon kung musunod siya og relasyon. Masatagan pa niya og ibugaton ang gugma alang sa iyang pamilya. Kaya na actress kung muabot ang panahon para makabaton siya og uyab, kinahanglan gyud nga kung gagahan gyud niya nga og kompromiso. Labi na kay wala siya bandoy ang mga tao nga higmaon siya. Sumala pa siya mga post sa Instagram nga iyan ingon Barbie dili mo sakripisyo sa lalaki. Mga showbiz balita. Mga kato naglakop sa itong major news sa balitang tulo-tulo ni ining Miyerkules nga edisyon, Marso 4, tuig 2026. Inilagyan po yung ting balita, Roy Ibanez. Pamanya po rin kabus nga ting balita, Ronly Pinies. Balitang tulo-tulo. Good morning. Good morning, Sir Roy and Sir Ronnie. Good morning. Ika ni Ma'am Jag Balida. Salamat, Ma'am. Okay. Si Kapitan. Ay, Kapitan. Good morning, Idol Ronly o Kuya Roy. May punta ni Mudia Kap. Ako rin siyang tagugkap. Kaya wala nyo lang kami lang ini anong suryo. Isa mo tayo Kapitan. Sa araw ko. Star ng Pasko. Si Rimar Dahil. Ang tao ko rin. So, si Kunsel Rimar, 100% na baraga ng kapitan sa 5. Si Kunsel Inso Sibron, 100% sa baraga ng kapitan sa 6. Kinsa pa may ganahan niya ang baraga. Tingnan na 100% kaya doon, berdua-dua pa rin. Ha? Berdua-dua kaya nggak bisa. Ito pa rin sa gol, pusun-pusunnya. Wala mo chance. Ang inyo wala ng chance ninyo, kaya ninyo pagdili, patiglaran. Wala yung ipabot. Wala may postpone dari manurong buwan. Wala na. Gawa siguro. November 2. Dahil mga bagyo. November 2. Depende doon ay mga gitawag na ito. Unexpected kakalabila. Natural calamity. Kanang iya sa tinaiyahan. Boleh kaliban mas mga politiko. Tingali na nga mapuspon. Depende sa kumilig. Silang lang tao, no? Kaya ang kumilig naman may maka... Desisyon na. Maka... Kautaba. Pero pasok.
So far sa kakaroon, Wala. mag-resolve yun ang eleksyon. No apel mo gikan mo tuan picture mo macam dia mo kung langkot na digatot para sa mga kalangitan digatot para punta sa mula sa mga minaryo. Pwede mo bilang interview, ayaw, bukan? Wala kay hapon mo dito. Dili padili kay yaga ang kuan. Para kay lugar mo yung muna barangay pre. Sa 1,000 alawag na ay 700 butan. Okay lah. Okay. Hari ini mana tahu? Okay, so maibutan ni mo Kapitan Limar Dail dia sampai barangay 5. Kumusta na ligoy atong amiga ko dia nga di na kinala ipaila nga bila Flores siya. Kumusta na ligoy kita to siya paila nga bila Flores siya. Insan? Kagawan natin siya ba? Nga dili mo paila, nga dili mo paila nga bila Flores siya. Di, apa mula sa magkasya? Oo, pwede kabalo. Murag presidente mo siya kuan. Base Emilio? Taon na. Taon na? Presidente senior, ipon. Di po. Nilingaran na siya siya ang trabaho kini sa Bigsam. Ito isa. Kanya na Agent. Agent. Okay, so umalaman pa mga premium. Ang pito lang itong tasa dito. Ay, tasa mag. Kita na batas kan kung kumusta na to. Wala nabasa ni Pre, kamay ipadala ni sulat. Kani Mana na? Mana rin? Wala kita igong oras. Salamat sa to ang mga live viewers, labi na ni Carlos, Nestor Ramirez, o ni Christian Berry, o ni Crisel May, Academia Sala, o ni Sir Roderick Digamo, and of course, Dado Bormio, ni Ma'am Jad Cabalina, sa may GFM sa buwan. Salamat sa inyo, pero na yung pagpinaw sa tuwang balitang tudo-tudo serbisyo publiko sa adlaw nga Miyerkules, Marso 4. Anniversary man daeron sa Pamplona Masakit. Rest in peace sa mga iba labi na ni Governor, the late Governor Digamo, mga daeron. Ang kuyaw nga trahedya sa Pamplona. Tulog ato yung nabay-nabay. Okay, so salamat o ako mingon ay una-una ikaw na mga og nagsanga kay mabot gyapon ang panahon ikaw maglarag mapapasing kalibutan na kini at tiyog sa hus anak sa orang disito pangalaliti sa lungsod sa Manuyod yadapit sa barangay Lubining Children's Tanhay. Salamat o mayo butag, we trust in God, Amping o Uswal Tanhay. Salamat sa itong mga kauban sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation. Inilang po ninyong alaga, Roy Evangelist Pinagin sa Patingon. Ang pagkamataro mo ay magabayaw sa sakan nasunakan. Ang pagpagkasala mo ay makapuka nining nasura di kasalamat may muda katandanan.